Ning nagsingabot nga eleksyon ang Kapolisan sa dakbayan sa Mandawi. Gipahinumduman nga gidili ang pag-apil-apil sa politika, ilabi na sa mga apil sa pagpangampanya sa mga kandidato. Si Chona Carion sa report. Adunay katungod ang Kapolisan nga mopili ug mobotar sa ilang mga kandidato apan higpit nga gidili ang pag-apil-apil nila sa pamulitika. Gidid-an ang mga pulis nga magpagamit sa mga kandidato ning nagsingabot nga piniliay. Kini mo'y gipalanog ni Senior Superintendent Julian Intoma, ang officer in charge sa Mandawi City Police Office, ngadto sa kapin 400 niya ka mga sakop, lakip na ang mga non-uniform personnel. Dili ta mo take side sa ato ang mga kandidato sa eleksyon. Kung makabutar sila, kaya di sila rin nasayin sa Mandawi City, mahangyo sila nga early morning mo butar sila, wala na ako nagibawal sa ila, din dito na nila exercise ang ilang right of suffrage. Dili na to ipagi ang kumpanya. Gani aduna na gibalhin nga opisyal gawa sa MCPO, gumikan kay aduna kini igsuon nga nagpapili karong umaabot nga piniliay sa dakbayan. Kini na ang naandang lagda nga gisubay sa Kapolisan kun aduna sila'y kabanay nga magpapili sa eleksyon. Kun adunay pulis nga mapamatud-an nga mangampanya ug kandidato, mag-atubang kini og kasong administratiba. Ug imong iwayon niya ang administrative charge, dismissible siya. Ubani Jun Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.